I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Magbuwang ta pagig-ubas mo tao? Iniinik ako kay excited nga muugba na para malunis na. Huwag ko siya makita. Kikigamitan ko niya gahong para inay mahadlo ko niya. Mingaw na inoon ko. Oh, what's happening to me? Kanong ba di ko gusto mo tumas di pa o di tita po rin ako para playan si Aliyah. Kaya hasta siya, natlo ka mauwa ako. Abala, ngita ko lang dapit nga ako madadaan ni Aliyah sa akong pag-imbitar niya. Maglayan namin doon. Mag-celebrate mi sa akong birthday. Nagkamera si Aliyah. Uba, sa'yo ko sa eskwelahan. Aron atgan si Aliyah. Oh, shit. Sama ni. Mani mo sugat ako sa kong pag-anis sa eskwelahan. Laira, hindi ko isulto niya eh. Ano siya man nagkasulti na Aliyah? Tumpuy. Chacha. Pita. Yati na. Mula kasuo ng duhara. Tawa pa. Labis katawa. Huwag ko makaoyon sa tinutukan ang kanahang dako ni Aliyah na. Karoon ka. Ayo kami injury day mo dito sa isla. Nag-adto na ka dito? Oh yeah, kadaghan na. Kataga dito man ang akong mama. Ay, maudi ay. Mayantag may sunod pa kay ako ingon si Daddy Del nga mga tumi sa inyo. Ay, I'm sure kung makatunog ka sa mong dapit, di na kaganahan mo pa uli. Oh, Nindot kay among dapit, Aliyah. pero naglipog ko sa gisulti ni Ada. Nga naman? Ingon siya, may nanawag ko nun ako. Diyang padong nga mo sakay sa pambot para sa Virgin Island. Ay, Aliyah. Good morning. Huwag mo ko rin malingian. Ha? Sa classroom sa ko, Aliyah. Walagi mo tagad ni mo si Chacha. Di ba, amigo man mo? Oo, pero walang tingin mong tingog kay sulti mo ta. Maulin, di mo? Ha? Nganong nahibaw de ka nga nang lakaw mi? Magaling maingon ko nga wagi ko rin mo tagda kay dito biya sa ko sa isla sa Santa Fe. Ako isa kong tita. Unsa? Uy, nalayo lang yung kay ko sa inyong nimutangan. Maong wala ko makaabot dihang midyokod ko kay dali mo kayong padagan ang pambot inyong gisakyan. Hala no, mao pa di ay? Uy, Lia, hapit na akong birthday. Pwedeng mangayo ko si mong cell number? Ay, hala, sorry Harvey ha. Ha? Sorry. Dili pwede, bawal. Ako si bawal. Nga ipanghatag na ko sa lain ang akong phone number kay way lain nga mo kontak ana kundili ang ako rang Mami Merced, Ate Shin, si Kuya Glenn og ang akong daddy. Maura sila pwede makatawag og makachat nako og para sa akong pag-eskwela. Uy, nga naman na. Para dili madisturbo ang akong pag-eskwela. Hindi mo ka na gusto buhon. Promise. Atagin lang ko sa mong phone number. Please. Atagin lang ko sa time nga pwede ko nga mo contact ni mo. Ay, ayaw lang. Dili lagi ko. Please. Please, Aliyah. Ano pa mo gusoy? Musta ko eh?
Di ang ikan, kalit magaglusot ya. Di na importante ko di ko gikan. Ang mas importante, di mo nang undangan sa Aliyah. Ay, sa kulitas papagayo sa phone number kay giing na kanyang taro nga dili pwede kay bawal. Siya ba nagbawal? Ikaw? Uy, ano ba ko kana? Kinsam tapos kinabuhi Aliyah, aron ka makaingon nga mga tungod ko niya. Friends lang me. O kay friends, ako na sa gitabangas pagpasabot nimo para kamuhunong sa pagpamugos niya. Ay, apil ya. Pwede ba? Si Bata, Debbie. Si Bata. Klase na nako. Excuse me. Hakal mo eh. Imo lang yung gigugba kong adlaw na. Ganong nang kontrabida mo ka, ha? Biya, giignan talaga nga tungkol kay friends ng Aliyah, mga ako sa gitabangas. Wa kay katungod. Sa problema ni mo, ha? Init pa kay kanako. Sabi ko sa nga. Tara ka, ha? Tara ka ba? Ako'y angay nga musukot mo kung sa imong gibuhat nga diha man musikit mo ang una kong prospect. Kung sa mga mga turya, ha? Anong dili ba rin mo prospect ka niya mo imong pangutanon? Aron hustong tubag na imo makuha. Ayaw ko pautan. Kadami siguro mo ingaw kang di kang tuo. O ikog na bara. Huban na akong obligasyon na nimo. As friend gani adto. Kung honest na si mo kagalingon, wa kang ikatulisok na ko kay kanunay ko na paluyo nimo. Pilak higayong akong gisuong ang kakuyaw to kay giunungan ta ka. Okay lang di kang takad ako. Wala ko nimo kinalana. Wag yung lima, di sa kumatay na. Masam ka? Kabatay, pasam ka? Ha? Suma, hayan mo ta. Dapat sa eskwelahan. Di ba sa klase? Pagkakamaw na. Kaduhar ko nimo. Let's go, biya, ikot. Day. Ikaw ba? Pagkakahanggaw na. Naibaw kang classmate, ha? Ha? Iyo ba kung... Imo kong tubagal o imposible kayo? Happy Day. taguras. Mas may gusto mo isulti. Pantay, ha? Pantay ka. Saan puntay? Saka? Ayaw yung pagpakasayo. Hmm? Man ini. Ako lang si Alia. Wow! Man ini, ha? Ayaw ko baga. Aron di ako ipakita mo tinawag ko baga ko. Hadukas na, Nen, wado! Kuya, unsa man ka tinuod nga ikaw mo ka ni Alayog Adaron sa eskwelahan? I mean it. Oh, thank you. Kay mag-shopping na sa ako. Okay. Ay, ato na ta. Tara. Ato malamanaon nga mugawas na si Alia. Ato lang ta mag-standby doon sa school. Oh, sige, mas maay pa. Hindi lang gud na ako manaog kung layo pa ang oras. Okay. Anyway, makita raman dayon nato kung mugawas na siya sa gate. Okay, play. Mugawas ako kadiyot kaya na ako'y tanawon. Mubalik lang niya ako sa school kung hapit na mugawas sila si Ada. Gusto ko mag-snacks kay gigutom na noon ko eh. Madali ko. Kinalang magdali ko kaon para makabalik dayon ko sa suwed. Kaya tingalig, mabaho niya pangitan ako si Ada. Alia? Ay! Wa pa ta man. Ha? Kuan, naibaw ka ba ganun na nga ko phone number ni mo? Nga naman. Gibalibara naman ti ka, di ba? Unya, mao naman ti tinuod, Harvey. Dili pwedeng akong supakon ang akong sponsor kay tingali og dili na niya ako makapadayon sa akong pag-eskwela. Unsay sponsor? Doon ay naluoy na ako. Namong duha ni Ada. Maong naabot mi dinhi sa Cebu og nagka-eskwela. Butan kay sila. Maong dili gid mahimo nga ako silang supakon. Kuan man gud, happy naman akong birthday. O gusto ta kang imbitaron. Maong tigay ko sa imong number. Tapos pag-contact ako nimo. Salamat na lang, Harvey, pero dili mahimo ang imong giingon. Dili ko pwede nga magbuot-buot og lakaw. Ang ako ng mga sponsors ang makadana mo og suroy. Salamat na lang ha. Arin ako. Ayaw sa. Ayaw sa. Ay. Pasok na! Alam ko. Daddy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!